Injap. Teka dah. Oh. Nah, tahu tak ubi. Agod. Kok ada? Singko? Ini manangin. Halo. Kami. Kok ayo. Mau tak. Sekarang. Kalau gamay. Kaon jago udah nagkaso. Kaya pon. Kau bi anak karlo. Lami kayo. Naben. Jibar. Layo ito. Layo. Udah pagsubok. Decision no. Abot na niyan ka. Sugat ato tanan. Ganang tubig na mga. Di masugod to. Tagal niyan, lisan subo. Anak to din, nga tubig. Ayun mo. Yan. Tubig. Busaw. Saglit mo na. Wala dyan itang gripo ba? Wala akong. Pislit kayo. Paling ubi mo na. Paling alu. Ha? Sila dito sa merong adlaw atong pagkuhan si Sirat. Mon. 500 gram Alvin Boy. Dilita din bino. Pelaman sa ano sa baba. Tamis na. Ada boy. Oh, pwede gid. Pelaman sa cake. Oh, may padok. No? Talo. Gila, talo. Naramalo. Tapi sabi ka, isa dito. Tara! Bukar na ka? Bro ka mon? Tintingog? Bro ka rang? Mau ito kuha kayo. Lima ka. Sige daw ang gamit yung makina dito. Gamit ang makina. Makina?
Wah. Gamit. Oy. Matay ground. Ay, kubuha. Magdaot ka. Hindi magkabaan kung tapon. Bitaw no. Dahil ano ba yung bitaw no? Ba't mainit pa rin? Pagkakuan, nagawa sila. Naapsan ako. Watan mo ha? Hindi mo. Ano sila? Okay. Gamit kami mga water pump. Okay lagi ganyan sakpan. O gabi. Ningana. Gamit, katong katapar ako nila. Igam to. Mga sakop ni Dongkoy gud. Okay kayo. Nanguli na sila gamay ra man gud sa kargahan ra ilang tubig ba. Ay, sara. Oo. Tapos na to plastic pump. Oo. Isa ra man dai ka ana. Duha ka dakunil ra. Ano sila? Mo ang gamit mong water pump dan kay Bag. isa ra man kakuan. Lami pa man. Di ako. Budget. Lami pa man ka. Gila ra daw gid nga gamay gasolina boy. Ubi jam. Ubi mana nagindi? Ubi na pa. Ubi. Domingo ba yung ubi? Gilingon man nila. Kabalo na mong himog ubi jam. Pag human ni mo kaonan ni lukso-lukso ka. Ubi jam. Uman ug nani. Jamal matiin. Sarili mo tanong mo no. Lain nga ko ano. Ina ano no? Hindi na nila. Rilaw siguro sa ilim na. O mo guro nang baligan sa eskwelahan no. Mao nang gitawag og tubig yan Arlene boy kay ang May bakan. ikan on. Kumuton ra. Bakan-bakan. Tina man na pre. Ug lubukon guro gyapon ng kano. Aba na sa kan kaning saging gibulat sa kasada. Mo kaning na chip. Tingkaw ta kadami kayo. Ko bitaw na. Pitch man to halos sa pitch. Ol gina. Ito kahit tomato. Yan saging ka. Dito pa yung saging sa kuan yo. Ring no. Banana chip na kaitong baho pa yung kaya maulanan. Harina. Ang harina kuan man na balanghoy. Mayo kun Mo na kan gibulad. mayo kun dili ko kasulay trabaho balang. Sog na sa ubi. Ay mang host ako yung mga lutong pabayad do diri nga. Okay ra man pasala. Kanang ding nasa kanang manggaan diya oh, unahan ka dayot, pabayad na. Kanang may kanang katong na halo. Dia nang di pa kabot sa halo. Oh. Buyag. Sa inyong sudan, itlog lang. Itlog tinapa. Makatulog na to sa ito pre. Wala naman yung spray to pre. Tulog ka ba? Apo kay kilo mo tunundan ko pre. Lupan mo to. Wala ko na sa ulama. Rada nga buwan. Kalan. Tingnan niya. Makita na yung batugan, kuha to niyo yung gabi. Wala batog daw dito yung Alvin. Tanom, nanaga ko na kan similya. Ito ni nangka to pulungan, magkakaw dito. Iba na magkabayad to pulungan. Oh. Dagan?
Tiwan mo iwai sig tapol ba? Mubunga ba yan ang tapol? Kanawa daw. Nawala nito. Ako ni kalot gani. Okay. May bulungan nga makakaw ba? Kalot di mo? Ano ay ubi ko dia ubusan ng sentinya lo, di na ako makita. Mama tanong sa una namo dia. Ano po dia oh, tapol. Di mo mukha og ubi. Tamis siya kay butang nga sukar na. Ang bilit. Abot mo diri. Abot mo diri mo. Dok, kapag sa akin dito mo ilagay, ang nilubi. Balikan ko sa. Ni ba man butong ba sa. Kuha sa may tubig. Kabo sa may. Tara, yo. Kabo. Robin. Busyot na gyud diri oh. Ha? Yung malusot ka ba? Gambok na na. Gamay lang oh, more 5 ka drum siguro na, mahubas. Mga doon mo ko balikan ron hapon. Kabalikan. Duha ka balikan hapon na, ato pagugwaan ron. Ato kagwaan ka. Katod balin dito. Balik dito daw. Oh. Balik. Amen. Na di pa nimo human madua kadlaw. Dako. Di pa nimo magdua kadlaw, ay dako man ni kayo, magdugay man ma. Magakot pag tubig layo kayo. Ugma siguro magdiri ra masyuta man ini si Tinyal ko no. Oh. Yan apa dia? Ito na pititunahan. Telepon. Oh, sus. Abot na siguro na unong kaadlaw na. Siguro. Ha? Naipit na no? Ipit yun. Bukad na kayo. Bukad na. Bukad na kayo ni. Akot tubig. Wah. Ay, kadagat pula ka na oh. Ugma siguro, magdiri siguro mo taman. Wala ka plastar. Diri mo taman na yun. Ako, kakain, nagkatunga. Tuloy ko. Wala ko pa nang magulin mo eh. Balik ko sa karsada. Magkarsada. Ito tubig daw itong dulo sana ay halo. Init. Init daw ilabusin. Init. Pati kayo. Tutol.
Kaban. Ano, sayang ito ino. Di ba pwede sa kaya? Ganda. Ganda mo kutong na. Ako na gudo. Ay, tingli no? Dami ang bakta na eh. Baka na to. Pero kami nakop no? Nakop lang kang pinsin. Nakupan niya ito sa mandog ang na to. Oo. Buka niya. Siyempre nakakatawan na siya sa kural. Nakpan niya. O dakpan niya ako niya pero nabangga siya sa kural. Namay sa ito niya ito. Ini dire dahil mga pila ba na kadrama mabuti ito? Kaya ba na yung mga 40 kadram? 48 di are. 48? Oo. Bulak. Tulog sa kabalikan dire. Atong niya. Tulog? Dagan sa bulak. Hindi ka last na kakunil. Wala ko gamit. Dire na lang. Kapintay 5 na yan. 45 kadram? O, 45. Dagan eh. Kuhan mo ng isa kakakunil. Kasi 20 man yung Dagan. Dagan. Ini lang po. Takwapo mo ng tanga. Nagwapo mo ng bulak. Oh. Lusot naman daw. No? Dagan-dagan na lusot. Dagko naman no? Dagang kay sigay. No ana mangga dili. So gay. Sigay no? Ata magkabuka ng gaso.